Lawgi na ang mga manok, Bubi. Oh, mauna siya si Bubi ng laog nas manok. Bubi, lawgi na ang atong mga manok. Oh, lawgi na Bubi. Oh, lipay kay si Bubi. Ang iyang mga duwaan, mga manok. Oh, na siya si Bubi. Oh, laog na manok. Tagpi, ayos daw. Oh, na iyang laog sa manok. Oh, laog na sa Bubi. Mga manok Bisaya. Diri sa bukid kay wala may pantries diri. Anak, tanawan, kuratoy. Mas bato. Wala mo siya karakaw. Kuratoy yung lakaw. Oh, lawgi ang manok. You feed the chicken. Okay, Bubi. Masakti lang siya sa'yo. Okay. Wala na eh. Siya lang siya, paguniti lang siya. Oh, feeding the chicken. Tara. Wala ang manok, oy. Ito, matutubang siya. Ito. Kuha dia. Oh, laog sa manok. Feed the chicken. Asa man ka? Oy. Kami. Pasok ka ni sa pagkaon. Bubi. Ano ko ano? Walay manok dito na dire. Igangan siya sa iyang kao sa buntag sayo. Ano siya si Bubi. Okay, laog sa manok. Laog. Oh, laog sa manok. Laogi ang mga manok na to. Oh, tara. Oh, tara. Yehe! Kuha na, laog manok. Oh, laogi ang atong mga manok. Kainig na natin dagang manok. Pwede na ta mag tinulang manok. Oh, na. Tik. Wala na kira iba to. Kasi. Oy. Ni among mga manok na Bisaya nga niya sa matungkaran mga manok ni Noel. Ayaw lagi. Lingaw naman ang bata maglaog-laog sa manok. Tagaan ko na kong Noel ug sa kabuk Paris may sanay na asa man to ang bahaw. Tik. Natumba ka? Oh, laog sa manok, laog uncut video. This is the life in the province.
Laog sa manok ang among bubi. Mao na yung among alas. Ang among bubi. Bata pa, sayo na kayo ng mata. Sayo kayo ng laog. Laog sa manok. Sunod na ni, mangguna na ni. Tabang na ni sa pangguna ni Lolo. Okay. Okay, bubi. Bubi, hi. Shh. Oh, nakita dito sa background si Wawi. Wawi, among hero. Oh, dangka. Oh, bubi. Maghugas tagkamot. Bubi. Maghugas pa tagkamot. Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Hello, Frankis. Frankis. Lola. Okay, di. Bye-bye na, bye-bye. Silpi. Hi, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye sa to. Hello. Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.